Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanano. Karonday atong ipadayon ang laing sumpay ning sungilanon o sa dili pa. Ako di basahon ning pipila nga nag-comment si Lizelle Suelo. Indot na jud ni kaayo Lods ang Laila Libat. Salamat kaayo idol og pag-amping permi. Salamat kaayo no sa pagpaminaw Lizelle Suelo o kang Jubilin Loy. Malamig na morning, Reggie. Salamat kayo no sa pagpaminaw, Jubilin Roy. O kang Rocky Vlog. Yes, Laila Libat nasabta. Minaw ko. Salamat kayo no sa pagpaminaw, Rocky Vlog. O kang Grace Blanca Flor. O Grace Blanca Flor. O niya ang tinuod ay anak ni Luisito kay si Erickson. Hambugiro ra kaayo ni si Bimbo. Dili mo magpalampuson sa inyong daotang mga plano. Bayno, di ta maglangan. Nia ang laing sumpay ning sugilanon. Laila Libat, Part 30. Kung makunahon ako ni Laila, mura kong mamatay sa kasuko. Kalma lang. Okay na ang dagan sa panahon. Mansibot mong ipasapot, Bimbo. Nagawngan ko na sa ilong si Laila, Pinos. DJ Lahibaw ko mo ba ang siya? Kundi siya gusto, nagubon ko ang panrabaho ni Rickson. Unsa? O ikaw, kinahanglan mo relax ka. Murag ni Oyo na ang panahon, Bimbo. Ano naman? Gihadlok ni Papa si Rexon. Nga kung doon ay mahitabo na ko, si Rexon ang iyang paninlan. Mao nagisulti ni Papa na ko sa phone. Og to sila si Rexon, nagsulti. Kinahanglan maning kamot sab ka. Kaya tingali unyag, madayunan ka ng imong sakit. Si Rexon ang nakaingon ning akong sakit. Bosa, siya ang muayo ilipin mo. O si Laila, maako na. Gusto ka. O kinahanglang di makamata sa pagkakumatos si Tito Luisito. Unsa? Kinahanglang madayunan siya siyang pagkatuog, Pinos. O di nikid makamata pa. Nagkasabot ka na ba sa kung gustong mahitabo, Rickson? O, sir. Dili ko musugot ka pasakitan mo ang akong anak, Rickson. Nahibaw yung ka nga bugtong kong anak si Venus. O buhaton ko ang tanan. Nga magkuba ka. O kang babaeng nakaingon sa iyang sakit. Kung may mahitabo kang Venus. Naala, sige. Magkalakaw ka na. Salamat, sir. Kinahanglang mabawi ko si Laila gikan kang Rickson, Pinos. O, Bimbo. Kinahanglan mo balik na ko si Rexon. Og ipadayon na mong among pagpakasal. Mahitabo ka na, Pinos. O gandamin lang niyang daan o pwesto si Rickson sa company sa imong amahan. Kaya tangtangon ko gud siya siyang pwesto. Abi ko pag... Di mayo magkaduol pa sila si Laila o Rickson, Pinos. Kung padayon mo kung magtrabaho si Rickson sa company nila ni Laila, may kahigayon ng gyapon nga magkita sila. Okay. Buhata na ka na, Bimbo. But, dahan to, Ari. Ipahimutan ko ang pagtangtang ni Rickson sa company. Kaya dili siya makahimog legal nga aksyon. Patok na ko kung tarungon ko siya sa pagtangtang. Ug aron sad, dili maapektahan si Laila. Ma'am,
Namingaw lagi, no? Unsay namingaw di koy. Wa naman mamalig din ang ngiw-ngiw og si Bimbo. O tama ka siguro kung hain sila karon di koy. O kung unsa ang ilang plan. Aw, bahala kung sa ilang plano, ma'am. Basta... Perming ato. Unsay pirbig ato ba? Aguan ba? Perming, agaon ta ka. Ug ako imong driver, helper, og etc. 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 Unsay itisi. Ano ako nang ingon? Tisitira. Tisitira. etc. Para ako ingon ka ganina. etc. etc. Oh. Kanang masugo nimo sa tanang gusto nimong isugo. Tanan gyud di koy. Oo, ma'am. Tanan! Oh. Tanan! Okay. Samtang tuwa pa sa ospital si Luisito. May buhaton ta. Unsa ka na? Unsa? Musuod ko sa kwarto ni Luisito. O ikaw ang mobantay din sa ubos kung mo pa uli si Rexon. Ha? May buhaton ka sa kwarto ni Sir Luisito, ma'am? O, di koy. May mga dokumento lang kong tanawon. Wala problema, ma'am. Okay. Ako'y lookout nimo. Luoya, oy. Luoya yung Papa Luisito. Ay. Di na lang ko mapapa ni mo, ha? Kapit namang gumapiya. Pagkaayo niya, sir, ha? Ano matabangan ni mo si Rexon? Kaya doon narapid at ang plano sa bimbo niya. Nana si Rexon. Rexon? Kumusta na niyo panasulting Venus? Nakasabot na siya sa mga hitabo? Napasaylo na ta niya? Giatake siya sa kasing-kasing, Leila. Unsa? Muna, Leila. Giatake siya. O niya karon siya makonfine ining ospitala. Hala no? Mayo na lang gani kay dili grabe ang atake niya. Daoy. Unsa naman yung mga nahitabo sa to palibot, Rexon? Mura naman taan ni gilakangan ug agta. Mayo ka pa, Leila. Kay makakomedya pa ka. Bisag nakalisod na. Di maguni kumitya nga akong gisultikod. Kuan... ay, Leila, Rexon. Ano imo naman sa nangyak gumakunaw? ganahan lang kumututok ni mo. Hala ha? Basin doon ay buling na akong mata ha? Nindot kag mata. Kaya dili naman kong lipat. Kanindot ang ta. Kun parehas pa kun imong nga mohandol og problema. Ha? Kinaon sa mga gede ka, Rexon? Nganong ramang kag nag-ulog maayo? Ala, kasweet ko datong kisa. Leila, Rexon, ano kikakos man ko ni mong maayo? wa lang. Wa lang. Ganahan ako nga mugakos nimo. Gimingaw ko ni. Pila ka oras pa gani kami biya. Nga gimingaw na ka. Sagdi lang ko ha, nga mugakos nimo. Gusto ko mabati ang kainit sa mong lawas. Ang imong kumot. Rexon, kulain mo, uy. Mura man kag nagmirita. Ay pagsaba. Ano man? Gusto kong mabatyagan ang pinitik sa imong dugan sa akong dugan. Rexon, Layla.
Rickson? Rickson? Nihila ka? Luhanis kalipay. Nga ako nag-itagiyan ni mo. Kahila ko man sa kunimo, oy. Ayaw ko na, Rickson. Ayaw pagdrama. Gusto ko, happy ka. Layla, doon naman yung mga butang sa kalibutan. Nga, dili dahil nato mahimong likayan. Wala, oy. Nagdrama naman nung tagmaayo din eh, oy. Kala ko na pa ako namati ni mo. Layla, Rickson, Layla, nahadlo ko. sabay mong ikadlukan. Nahadlo ko. Ngamawa ka na ako. Son, ang ano ko tao nakasulti man ka na nga mawa ko ni mo. Nahadlo lang ko. Ayaw na pagsulti, ha? Ina ko nga. Ina kong love ko ni mo. Nga love kit kaayo. Ito, oy. Kaila ko namang yun ko, oy. Sige na. Pabati ako nga. Nga love ko ni mo. Oh, love na kita ka. Love kita kayo. Ug buhaton ko ang tanan nga dili ka maunsa. Ang tanan yun. Layla. I love you. I love you. Love you so. I love you. For you and me. Hello, Cha. Kumusta na din sa opisina? Nagka-meeting naming tanan kadagkuan Pimpo. Nagka-meeting na gulay mo. Unya, unsay resulta? Ako ang gi-appoint sa company's board of directors ni interim CEO, Pimpo. Ikaw ang nahimong ICEO, Cha. Oh, Pimpo. Ako na ang interim chief executive officer sa kumpanya. Bosa, ato na ang kahom sa kumpanya ni Luisito. Salamat, ya. Salamat. Bosa, pamati. Kinahalang tarongon mo yung trabaho. Tungod kay doon ako'y plano. Unsa ka na, Cha? Hinay-hinayan kung tangtang ang tanang tao ni Luisito sa kumpanya nga loyal niya. O na si Reksyon, tiya. Mahitabo ka ng tanan, Bim. Tiya, abi di mo. Malipayon kay ko ng imong gibalita ako ron. Mabuhat ko na yun ang tanang gusto kong buhaton ni Rekson. Bali na karon ang panahon, tiya. Siya na ang naa sa ubos ug ako ang naa sa ibabaw. Bosa, pangandam na lang daan. Kay ikaw ang ipuli ko, isip head sa creative department. Oh, ug mandara na ko si Rekson. Yes, Bimbo. Ayaw ka bala ka. Mas dako ang akong ambisyon karon. Kinahalang makuha ko ang 60% share sa kumpanya ni Luisito. Tita, Ato na ang kalibutan, Bimbo. Ato na. Layla. Salamat sa imong love na ko. Lubaw na salamat sa imong pag-love na ako, Rickson. Di nagi ko ni mo awayon, no? Awayon gyapon. Kung di ka mutuman sa kung gusto. Oh, sagod di ay. Layla. Kinahanglang mas ligon ta karon. Ha? Isaan ako. Bisan unsay mahitabo. Dili gid ka mo bigay. Ha?
nahibaw ko nga doon na tayo problema sa umaabot. Pero, kinahanglang dili ka mo surrender. Aw. Ay, sige, good. Why surinderay? Kana. Ay, sige mo kapahimos na ko kiss, uy. Nabis papa, oh. Tito, nakabati ka na ko. Tito, nagkasabot na gimis Laila. Oh. Uy, hilak mo ka. Walang. Naluoy lang ko na tanong ni Papa. Nga natugra. Tito, kung makamata na ka, magpakasal mi si Laila. Rickson, nililaw na itong mag-iskutan ng kasal, ha? Huh? Layo pa na tinuod. Unsay layo? Doon na nas tinuod, Laila, uy. Dagan pa may tapos paglabay sa mga adlaw, Rickson. Kinahanglan positive ta kanunay, Laila. Dili ba? Mao man ay gusto nimo. Nga dili ta magpadaog sa problema. Oo, pero Wa na pero. Basta, mauna na akong hukom. Tito, isaan ako nimo, Tito. At imanon og panggaon ko si Laila. uy, ano nila nang sari si Papa Rickson? Kinahanglan sa aran ako siya. Isaan ako, Tito. Magtarong ko sa kong trabaho sa kumpanya. Aron, ma-proud ka na ko, Tito. Kinahanglan mo saka nga akong ranggo. Tumano na ko ang imong tambag sa una. Nga kinahanglang patuan ko sa kong singot ang kwarta nga akong gastuon. Nahibaw ko nga di ka makatuoy ni akong gisulti, Laila. Pero mao ni tinuod. Maningkamot ko para natong duha. Unsa mo ka? Nakakaon na ka? Oh, sige. Magpalit kog makaon na to. Pabuta ko diha, ha? Kaluhan ni Rickson. Nagtuogit siya magdugay pa ang relasyon. Pero dili mahimo nga siya piliun ako. Kay gubuan siya ni Bimbo. Og masakitan siya sa mahitabo. Sir Luisito, kinahanglan buhaton ko ay buhaton, di ba? Sakit ko magtanaw ni Rickson nga maamong sa kabangi si Bimbo. Mao nga si Bimbo ang ako piliyon, sir, ha? Sir, naunsa man ang Nurse! Ang itay ko... Sir! Ayaw taon, sir! Kamatay na, sir! Papa! Manikamot, mabuhay ka ba? Hello! Laila! Ganong dinhi magikan ang doktor ug nurses. Itabang si Papa! Unsa? Sorry, pa! Sorry! Laila. Kalma na. Okay naman ang iyang heartbeat, oh. Naunsa naman ni Uy. Nga naman ka? Ako ang Gigutom na tingali ko. Mga ingot ko ini. Ginervyos ko. Relax na.
Niya, oh. Kao na. Oh. Oh, may mga dokumento din sa katigayunan ni Luisito. Pero sa una, dinhiraman to mga titulo sa iyang kayutaan. Ganun ba naman din eh? Nahiwi man ang painting. Ako ning ayo. Oh. Uy. Unsa man ni? Oh. Ni asaluyo sa painting ang safety box ni Luisito. Dili masab ni ma-apply kay siya lang nahibaw sa kombinasyon sa numbers ni ini. Ma'am, Oh, digo. na ang abogado ni Sir Luisito sa phone. Ha? Nanawag ang abogado? Ano man ka ha? Mao ka na attorney Meliton. Kumatos paghihapon si Luisito. Gipaobserbahan lang siya sa mga doktor. May chance pa kuno nga makamata siya. Og kana ang giampo namo. Oo. Attorney. Pahibawan ta ka matagkaroon og unya sa kahintang ni Luisito. Sige, bye. Ma'am, murag na ginugto ka, una ni mo gibutang ang auditibo. Oh. Kaseryoso gud mo daw. Og may singot si imong antang. Akong trapuhan sa akong tudlo, ha? Nangutan ang abogado ni Luisito sa iyang kahintang. Unsa kay ang tuyo, no? Ngano ka, ma'am, no? Digoy, si Attorney Militon ang nahibaw sa tanang gusto ni Luisito. Labaw na cute sa iyang mga katigayunan. Tuod, no? Nagsigil ra ba sila meeting? Murag duol lang ginisdaganan, ma'am. Unsay botong ipasabot? Doon lagi tang mahibaw kung may mahadaw-daw batas sa katigayunan nga sundo ni Laila. Nahadlok yun ko, Digoy. O kung sa imong nahadukan, ma'am. Nga tay makuha sa atong kahago kang Laila. Di sana limtanon si Laila sa among sabot, ma'am. Motuman ka na siyag sabot. Kinahanglang mulihok ka na sa imong plano kang Laila Pimpo. Relax, Pinos. Nagkinahanglan kog timing. Nagkinamhinam na ko. Hanggang makakita nila nga magkapuwag. Di man na lang una ng imong lawas. Sa mga. Base niyag. Madayunan ka ng imong atake-atake niya. Nahibaw ko sa kulawas, Bimbo. Dili makapatid ako ni sakita. Pero, magamit ko siya. Alungkutan ko si Leon si Rexon. Okay. Sugdan ko na ang unang lakaw. Nabusog ka ba, Lila? Nabusog man. Salamat. Ayaw gid pagutom, ha? Uy. Salamat. Di ba? Nganong hubag mo kayo ng imong mga mata? Ha? Oh, Kakilak, no? uy. Kuhan. Nagdrama lang gamay. Kinsa mo nang nanawag? Tempa. Number naman. Hello? I love you, Laila. Kinsa na, Layla? Ha? Oh, anong nangangamag ka? Magkita ka, Layla. Magpaabot ko din mo sa Loreta's Grill. Alas 5 karong hapon. Bye. What? Hello? Ang binang mo cellphone, eh? Correction, uy. Hello? Hello? Ito man, one itaw? Wala. Kinsa ba to? Amot. Kinsa ka amot? Klaro ato nga nakabatik ka sa iyong gisulti? Anong
Muram kang nabato diya, ha? Waoy, nabatugod taon. Kuan ka ng lalaki na nawag, pero ako kaila ha. Wrong number. Sure ka? Dili to nimo kaila? Ay, dili lagi. Klaro kayo. Nga nabato si Layla. Di na ko magpadaog pa nimo, Rickson. Bimbo, o sa di balita. Natawagan na ako si Layla. Gago siyang inan nga magkita mi karong alas 5 sa hapon sa Loritas Grill. Kanya, mitando bang panuway? Venus. May pag di nimo sigiyag hingaan og panuway si Layla. Ako nagpagasaw unon lagi. Na, makalakot man ko. Maglabot ko maghuna-huna ng bayana. Ay kabalaga. Di na madugay ug mabalik na nimo si Rickson. Paubos na lang gud niya. Ug kinahanglan gamito na nimo ang imong sakit ha? Para magulitan nimo sa liog si Rickson. Naibawan ako sa kumbuhaton. Uy, sa ko man ako rin, uy. Makikita na ba na ko sa Bimbo? Pero, dili pa ko ganahan makikita niya. Layla, Aray! wala mo ipalitong sa gawas. Ah, May pada ka? wa naman. Ako, Sa ming ano? Nga nung kitutukan mo na ni mo cellphone ni mo. Tubaga na, uy. Sige. Diyaw na ka. Hello? Kita makatunan mo, wag? Hindi man gusto sa Rexon ng makabati ko. Hello? hello, Rexon? Anong nanluwag mo ka? Ari ako sa kong kwarto, Rexon B. Okay ka, uban diri ka ron. Unsa? Venus, nag-atimban pa ko ni Tito Luisito. Kaya wa diri sila si Tita Teresita. Problema na na mo kung nagsaon ni mo pagsibat diha. Ibili na sa Layla? Nahibawagit ka nga, ikaw ang gusto na ko ikauban ka ron, Rexon. Naipi ako lawas. Ikaw yung magkatiwas na ko kung dili ka mo, Ari. Venus, hindi ko doktor. Uy. Pero, ikaw lang ang makapagaan sa kong gipati. Basta sige na kung ari ako, karon dayon. Kung dili ka gusto mo, otong ko. Venus, Patay naging kumapta ni Papa kung dili ka mo ari na ako. Venus. Tagalan di kang tuwa sa oras. Unsa? Kung dili ka ni ka mo ari, muotong yun ko. Ayaw. Wala ko. Sure ka? Mori ka na ko, Rexon? Magpaabot ko ni mo, Rexon, ha? O niya, pagdaog prutas, mansanas, O lagi. Wala ko. Bye. bye. Ano si Rickson? O, mo ani siya. Basta ikaw, sibat na. Si Batang. O, ayaw pag sa balik dili ko manawag ni mo, Bimbo. Dili mahimo nga magkaabot mo si Rexon din sige na, sibat na. Okay. Sige. Kaya timanom sa dago si Layla. Layla, Nawag naman ang naong ni mo. Nga subo mo kay na. kuan. Sorry nga, wa ko musulti dayon nimo kon kinsang nanawag. Kaya kita ba din nanawa? Ha, Rexon? Nga ka, uy. Wala mo na gidakdakan ng baldi ang imong naong. Si Venus ang nanawag, Layla. Ha? Si Venus? Siyang nanawag. O gusto siya makikita ni mo? Oh. Kung dili ka makikita niya, sa may tabo,
Muutong ko na siya. Gusto ko na yung i-coronel, Layla. Og, kana ang dili ko gusto. Bisan damay. Wala ko gusto ni Venus. Og dili mahimo ko na yung ulipon. Pero dili sad mahimo madisgrasya siya, di ba? Ha? Ikaw magibasulon siya mga ginikanan kung mamatay si Venus. Di ba? Kinala, tuunin mo si Venus, Rickson. Unsa? Layla, pero di na ko ganahan mupaduol pa ni Venus. Musamot kagubot ang akong utok, Layla, kung makita na ko siya. Pakikita lang niya. Pero, naaram ni mo ang paghukom. Kung si buhato ni mo kung magkita mo. Unsa mo tinay pasabot? Ikaw bitaw nag-ingon nga mga pagsuwalan ni tanan, di ba? Pues, ato niya tubangon nito ni pagsuwal. O nga pilaan na si Venus. Di ba? Layla, Rickson! Uy! Di ba ginawa ng ginasa ni mo? Uy! sorry. Good day. Utaw, no? Sabi sa kay ka makagakus. Uy! Abi ni mo, Layla. Hmm? Lahigi ka sa ubang babae. Bisan yabagon ka usahay, pero tarong masali kag utok kung naanas problema. Angang, matod pa sa kumama. Bisan do sa kabugat problema. Kinala ato bangon din mo. Salamat. Busa, lakaw na. Ato bangon na to, ato problema. Kunya, dili ka masuko. Nga naman sukuman ko. Nakasiguro man ko nga, ako na ang love ni mo. Laro naman kayo sa pattern ba si Munaw? Na love ko ni mo. Salamat. Mubalik ko dahin ko, ha? Sige na, oy, ako na, oy. Oh. Sige, kiss, sige, kiss. Mubalik ko dahin ko, Layla. Alagi. Ako ning uyun-uyunan si Venus aron dili ko masugamak sa kasuko siya, Papa. Papa? Oh. Sa pagmayo na ko ang iyang amahan. Wala ko mo, oy, lakaw na Rickson, oy. Unya na tamas-tuti ba yung tamahan ni Venus? Sige. Lakaw na. Mubalik ko dahin ko. Alagi. Taon sa Rickson, oy. Klaro na gid kayo siyang now. Nga dili siya kanamo ato ni Venus. Pero, mas makaayag at tingali niya kung mabalik nila siya ni Venus. When I couldn't see blood in my lips, when I couldn't breathe, thank you for loving me. You pick me up when I fall down. Kinahanglan mo ani higit Rex. Kaya ako gusto ko kutong kung dili ka mo ani. Bahala at mamatay ko. Niya si Rexon. Venus. Salamat sana sa ngayon di pangayo. Salamat. Abi na ko dili ko ni Manny on Rexon. Motong na gudunta ko. Anong imo man gibuhat, Venus? Ha? Anong imo man gitong lisod-lisoron? Rexon, may anhibak aron sa diyaan ko, ha? Aron pasakitan ko? Gusto mo ikaw mamatay ko? Ha, Rexon? Laila, ni Aname. Laila, Layla. Kami na sa mo puli bantay ni Sir Day. Ha? Salamat kami, anak mo, tita. Sir Diggs, hay man si Rexon. tuwas siya ni Venus. Ngarong tuwa mo siya ni Venus. Oo, saan?
makabalik sa kanhing panahon? Bitaw, Laila. Nga nung tuaman siya ni Venus, ha? Milakaw dahil siya. Yara siya din sa ospital, tita. Kay na-admit sa din si Venus. Unsa? Unsa? Oh, Bangag sa ilong. Nadot lang nagsakit tong bayhanang ang ngiw-ngiw. Sir Diggs. Ug may kay ni ana day mo. Mula ka una ko ha. Og asa ka man. Ha? Oh, kung mo pauli ka sabay, ihatod ta na lang ka. Ayun na ni Diggs. Oh, ha? Anong di man ka magbatod na ko? Unsa man, maiko ka na ko? Ay, dili man sa ingon nga maikog ko, Sir Diggs, uy. Kuan lang, basin doon ay emergency, unya din ba? Mas maay nga, naka din nga makadagan dayon. Uy, klaro kayo nga nang luod ka ni Dong Rickson, no? Kay miadto siya sa kwarto ni Bino. Ha? Uy, wa man. Iha, paabutan na lang tingali nga mabalik si Rexon. Aron ubanan ka niya sa bahay. Tita, dili pa ko mo paulis bay, tita, uy. Sir Diggs, kuan, doon na po ko ilaing laktun. Sige na ha, diyaw na mo ha. Tuwa na. Naunsa man ka ang duha? Murag doon na sila giatubang nga dakong problema na, di ko'y. Maugid. Hubag o gamay ang mata ni Laila. Murag gikang naghilak. Tuwa na. May gawas na si Laila sa kwarto ni Tito Luisito. Mayo kayo siya magkabantay na ko. Dinidapit sa Narcis Station. Karon, kapabor na ko ini. Ako na yung magulitan sa liog si Laila. Sundan ko siya. Mato na yung tingali siya sa Loreda's Grill. Pero, nakatulog sa mga siya ini. Rexon, happy kay ko nga may anhigi ka sa kong kwarto. Og imo kong gibantayan. Di ko mahimong magdugay, Venus. Onya na lang lakaw kung maabot na sa papa. Unsa? Muanhing mo papa? Natural. Muanhigit siya kay niago ko sa ospital tungod nimo. Lagot ra ba kayo sa papa nimo? Pero ako na siyang giamaman. Ganun nagsige wala ka pang hupaw diha, uy, Rexon. Sagdi lang ko diri, Venus. Ni anak ko. Mao ni mong gusto, di ba? Ano sa pagbuot gud kung unsay akong buhaton din eh. Pero gusto lang ko mabalik ta sa unang panahon, Rexon. Katong happy kayo ta. Lingaw kita sa imnanan sa atong mga laag-laag. Nausab na ang panahon, Venus. Dili na mahimong mabalik pa ang nahitabo sa unang panahon. Kinahanglang ibalik din mo. Aron mabuhi pa ko, Rexon. Oh, Venus. Rexon, nahibaw kita unsa ko ka in love di mo. O nahibaw sab ka kung unsa ko ma-in love. Dot ni sa bukog, Rexon. Venus. Magkagubot ka ng kalibutan kung mawak ka na ko, Rexon. Oh, unsa? Tinuod na. Musa, balik na lang na ko, Rexon. Ibalik na to gatong kagahapon. Venus. Maulang nang ibutang si Mona ako na, Rexon. Mamatay gid ko kung mawak ka na ko. Mamatay ko. Venus. Og wa ko magkomensya ni mo, Rexon. Seryoso ko sa kong gisulti. Venus. Busa, ayaw gid ko palipari ko nun sa may gusto na ako. Nakasabot ka. Motong gid ko. Venus. Ikaw kay makaingon kung mamatay ko, Rexon. Ikaw, cute.
Gibang kong makani akong gibati, uy. Ano na ko alam kay kung makikita ko ni Bimbo? Ay, di na ko palapot ini, uy. Dama naman ni akong ginabuhi. Di na ko ganahan ni hilak-hilak. Pero, love manggug kay na ako sa Rickson. O di ko kaantos nga magkakita niya nga palayason ni Bimbo sa trabahoan. Ay, hala, ang number ni Bimbo. Hello? Salamat nga migawas na ka sa ospital. Ha? Nakakita ka sa kumbagawas? Natural. Importante ko kadako. Ako yung kang bantayan, Layla. Ay, mangka. Barog lang dito sa parkingan si Gawas. Sa tubangan sa ospital. Kikuha na ko kong auto, aron pick-upon ka. Ha? Sige, bye. Hala, uy. Ay, wak na. Ma-action naman o kalayan akong tiyan, ani. Di nagi ko makalikay Bimbo. Kay kumulikay ko niya. Seleksyon man sa iyang pagbutan. Ako lang gano'n na siyang uyon-uyon na isang tripping. Gusto man siya magkita, mi. Di magkita, mi. Venus. Tao-tao naman ko din may mubag. Muli-lion ako sa kwarto ni Tito. Ayaw una. Uban una ako hangtod nga maabot si Papa. 30 minutos na lang. Rexon. Unsa magiya kong buhaton aron ma-love kag balik na ako. Wa kay buhaton, Venus. Tungod kay. Tungod kay unsa. Ay na ko pasulti ah. Kay masakitan ka lang. Rexon. Mao nang tinuod. Masakitan ka lang kung musulti pa ko nimo. Gisakitan akong daan sa tong sitwasyon karon, Rexon. Nga mas gipalabi pa nimo katong Layla. Wala ko'y mahimo pa, anak Venus. May mahimo ka. Ipadayon na itong atong kasal. Imposible na nang mahitabo, Venus. Rexon. Venus, ayaw paghilak. Abi na ko di yung kamutuman sa kong gisulti ni mo, Layla. Giipit naman ko nimo. Iriwan ako'y mahimo. Kaya ano? Pagpiit di ay mga sabtan sa kong gisulti, Layla. Aw. Oo. Gipiit ko nimo, Bimbo, uy. Pero, wala ako'y mahimo. Aron mausab ang dagan sa pangitabo, di ba? Oo, pero dito na mag-isikot, anak. Niya na magyug ka. Ikaw papilion ko kung asa ka gusto mo kaon. Eh, dadan na lang ko si mong giingon nga Loritas Grill. Okay. Kung mo mong gusto, Layla. Ah, 30 minutos na, Venus. Kinahanglan mubalik na ko sa kwarto ni Tito Luisito. Daoy, 5 minutes na lang, good. Di na lagi mahimo. Okay. Balik ko niyang gabi, ha? Dili na kung saan. Sige, siya ka na. Handa. Nasod talaga ka sila ang Rexon. Kinahanglan mo patuo ka sa daghan akong demands. Sa magyud ka paingon to si Layla, di ko eh. Oh, sa dapit nga siya rin nahibaw, ma'am. Uy, Si Rickson. Rexon. Oh. Nuy di ko eh. Tita? Hain si Layla. Unsa kahay mahitabo karon nga ning uban man si Layla kang Bimbo.
Mga ka-DJ, mga ka-listeners, kidapit ko kamo sa pagpaminaw ng uban pang sumpay ning sugilanon. Laila Libat. Salamat kayo no sa inyong pagkanulayong pagpaminaw.